Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Karong adlaw gisaulog sa atong simbahan ang pista sa pagpasakit ni San Juan nga magbubunyag ang iyang martyrdom. Kibaw ba mo mga pilay edad ni San Juan sa dihang gipatay siya? Awasa mo kibaw? Kibaw ba mo o unsay relasyon ni Jesus o ni San Juan? Awasan mo kibaw gyapon. Igagaw sila kay si Maria o si Isabel manag-agaw man. Pila may diferensya ilang edad ni Jesus o ni San Juan? Ang nakatag-an, pwede na mo mamatay. 6 months. Kay pagka 6 months sa pagmabdos ni Isabel, namabdos pod si Maria. Nya namatay si San Juan, mausay pagsugod sa ministry ni Jesus. So namatay si San Juan na as mga more or less 30 anyos ang iyang edad. Kay nisugod si Jesus sa iyang public ministry, 30 years old man. More or less lang na. Batanon pa kaayo pero iyan ang gibuhis ang iyang kinabuhi tungod sa pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. Modelo kini si San Juan sa atong pagsaksi sa atong pagtuo hangtod sa kamatayon. Atong iyampo ang atong mga leaders sa nasod ug sa simbahan nga unta andam silang magpakamatay para sa gituohan nilang makaayo sa katawhan labi na gyud sa kaluwasan sa lawas ug sa kalag sa katawhan nga ilang giatiman. Ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig antos para nato matagaan unta sa mga grasyang ilang gikinahanglan. Kamo diya speakers, dili na mo mag-antos kay nana mo dihay hilifan. Okay ra ba? Pikas, nagaingon nos asa kaning amo, mabutang dire. Sige lang, ato lang o niya ng butangan. Sunod tuig. Salamat sa atong mga manggihatagon nga mga donors. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, nga nagbuot ka nga si San Juan nga magbubunyag mahimong mag-uuna sa imong anak nga natao ug namatay. Itugot nga maingon nga namatay siya nga martir sa kamatuoran ug katarungan
Sa ingon, maningkamot unta kami pag-ayo sa pagpadayag sa among pagtuo sa imong pagtulunan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ayaw kahadlok, suginli sila sa tanang gisugo ko kanimo. Ayaw sila kahadluki, aron dili ko ikaw hadlukon, ug labaw pa niini, inig atubang mo kaniya. Pamati Jeremias. Ang tanang tao ning nasura, ang mga hari sa Huda, ang mga kadagkuan, mga kaparian, ug ang katawhan makigbatok kanimo. Apan karong adlawa, hatagan ko ikaw kaisog sa pagsukol kanila. Mahisama ka sa kinutaan nga syudad, sa puthaw nga haligi, ug sa tumbaga nga paril. Dili sila makabuntog kanimo, kay ubanan ug panalipdan ko man ikaw. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mag-awit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Mag-awit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Kanimo Ginoo, nagadangop ako. Ayaw kayo ditugo, nga ako kaulawan. Sa imong katarong luwas ako, ug palingkawasa ako. Ipaabong ang imong dunggan kanako, ug luwasa ako. mag-awit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Pagpakahimong akong bato, nga dalang panan. Usa ka kuta nga manalipod kanako, kay ikaw man ang akong bato, ug akong kuta. O Diyos ko, luwas ako sa kamot sa dautan. Mag-awit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Kay ikaw ang akong kalauman, o Ginoo. Ang akong gisaligan, o Diyos, sukada sa akong kabatanon. Kanimo nagasalig ako, sukad sa akong pagkatao.
gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Magawit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Magsangyaw ang akong baba sa imong katarong. Adlaw-adlaw sa imong kaluwasan. O Diyos, gitudluan mo ako, sukad sa akong kabatan-on. Ug hangtod karon, nagasangyaw ako sa imong katingalahan nga mga buhay. Magawit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa gugmag pagdaig. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Herodes mao ang nagpadakop, nagpagapos ug nagpabilanggo kang Juan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa, bisan kon si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan God nagpunay magsulti kang Herodes, dili matarong nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod niini nagdumot si Herodias kang Juan ug naninguha sa pagpatay kaniya. Apan wala siya makahimo niini kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo ug balaan nga tao, busa iya siyang gipanalipdan. Gusto si Herodes mamati kaniya bisan tuod masamok ang iyang hunahuna, inikabati niya sa tanang mga isulti ni Juan. Sa katapusan, nakahigayon ragayod si Herodias. Nahitabo kadto sa sumad sa adlaw nga tawhan ni Herodes. Niadtong higayuna, nagkumbira si Herodes o gidapit niya ang tanang kadagkuan sa kagamhanan, ingon man ang mga pangulo sa kasundaluhan ug ang mga inilang molupyo sa Galilea. Ang anak nga babae ni Herodias misulod ug misayaw ug nakapahimuot siya ni Herodes ug sa iyang mga bisita. Busa ang hari miingon sa dalagita, unsay imong gusto, ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayoon. Nakapanaad pagani siya uban ang pagpanumpa nga nag-ingon,
Ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon bisan pag ang katunga sa akong gingharian. Busa, migula ang dalagita og nangutana sa iyang inahan, unsa may akong pangayoon. Ang ulo ni Juan, mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari og miingon, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado. Nakapasubo kini pag-ayo sa hari apan wala siya makabalibad tungod sa iyang gipanumpa atubangan sa tanan niyang mga bisita. Busa diha-diha nagsugo siyag usa ka sundalo nga punggutan sa ulo si Juan. Milakaw ang sundalo ug miadto sa bilangguan ug gipunggutan si Juan. Unya, gidala niya ang ulo nga gibutang sa bandihado o gihatag ngadto sa dalagita o gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan, mahitungod niini, miadto sila o gikuha nila ang iyang lawas o gilubong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon, mag-awit ako mahitungod sa imong sa may gibutang kaluwasan. Mag-awit ako mahitungod sa imong kaluwasan. Mao ni ang isulti kanunay sa mga santos, sa mga tao nga nakasinati sa kaluwasan gikan sa Ginoo. Kining pagkapunggot sa liog ni Juan, primero gipriso siya, gidakop, gigapos, gipriso. Unsa man klasihas kaluwasan kaha ang atong i-expect para ni Juan nga mapunggutan siya sa liog o mapagawa sa prisuhan. Nangamatay na mo diha. Unsa ba kung naay tawo ron nga buutan unya gipriso unya gibilanggo, unsa may kaluwasan nga atong ipangandoy para niya nga mamatay siya dito sa prisuhan o makalaya sa prisuhan? Kana. Karon ang atong former President Rodrigo Duterte to gipreso sa dahig. Sige gyud na sa social media pangandoy nga malaya na siya, ma-free na siya, makagawas na siya, na ay managrally dito, na ay mga lawyers siging himog petisyon, nalanggan ni interim release, anak kay mo gini atong pangandoy. Nakakaroon ng andoy nga mamatay dito sa prisuhan si President Duterte. Oy, kadaghan. Naay nangandoy. Oy, ngano gutawng wa mura mo sa noon mo just now. Si Juan nga magbubunyag buutan kay nga tao, wa gi sala. Ang iyang giwali mao ang pagbiya sa sala aron maandam ta inigabot sa Ginoo nga mao sad ang iyang igagaw. Ingon siya, prepare the way of the Lord. Turn away from your sins. Unsa man ang kaluwasan nga atong awiton para sa Ginoo, isip atong pasalamat niya. Ang kaluwasan mao ang pagbuntog sa sala. Kana bang ang usa ka tawo makabuntog gani sa sala, kaluwasan na. Pero kung ang usa ka tawo dili kabuntog sa sala, kalaglaga na siya. Sige, lingiyay mong tupad. Ing napakaysala diha. Napaysala. Pangutan na ba? Kanang wa mulingi, nabilanggo na sa sala, no? Ang sala, mo'y atong kontra, maunay pinakadako nga problema sa atong kinabuhi. Ug maunay hinungdan
nganong natao si Hesus, ang Dios mismo nagpakatao, gani nagantos og namatay, kay ang iyang kontra mao ang sala, dili ang mga makasasala. Muna kung mahimo ganitang buutan ang atong pangandoyon nga kaluwasan, kana gyung mawa ang sala. Dinis atong nasod unsa man ron ang kaluwasan nga atong gipangandoy, nga matarong na ning flood control, nga matarong na ning atong mga eleksyon, na ang napildi mao na noy mulingkod, unya ang nakadaog mao na noy ma-disqualified. Kanibang mga kababalaghan ba sa atong nasod karon nga naay tao nga hasta former president, why due process, isakay sa eroplano, unya dadon ngadto sa prisuhan, International Court, unsa na to? International Criminal Court. Unya i-promote dayon pagka-general hangtod na chief PNP, nya wa kaabot sa 3 ka buwan, nataktak na sad. Ingon ana kababalaghan atong nasod karon nga kanang way klarong commitment nga inig eleksyon, unit team, ighumas eleksyon, anti-team. Mga way klaro ba? Mukalit lang. Mu-declare ang atong Pangulo, way impeachment, ang resulta di ay naay impeachment. Nya ang iyasang i-declare nga 20 ang kilos bugas, 80 di ay, awan sa pila na ron kilo. Ako kay bawa na ako palit-palit bugas. Kanang inana ba? Mao ba na ang kaluwasan? Nga makaingon ta nga kon? Posible. Pero kini mga butanga, mga igsoon, kaning graft and corruption, kaning billions diha sa PhilHealth, diha sa atong mga budget sa flood control, ug uban pang mga budget, kining atong mga blanco kuno nga mga BICAM report, mga inana, mga bunga lang ni sila sa sala. Ang tinuod natong kontras atong nasod mao ang sala. Ang unang sala nga ato gyung kontrahon og maayo kini gyung kaulag. Lust. There are many forms of lust. Lust on things, lust on honor, lust on sex, lust on power. Unsa man ang lust? Lawas nung katagbawan. Lawas nung katagbawan. Mo nang og sex man na siya, hala gyud, pangabit to the max, premarital to the max, same-sex union, urges, and many others. Nangatiguang na lang, sige lang yapon. Ang kuyag moingon, nangapari na lang, sige lang yapon. Nangamadre na lang, sige lang. Awa saya, di na ito iapil ang madre, kaya mga buutan na sila. Tanang ko anon. Kanay nana ba? Way katagbawan. Hala, buwag dirib, engage na saglain, divorce dirib, engage na saglain, hangtod na lang nangamatay, sige lang yapon. Lust. Og mauna siya ang usa sa pinakasentro nga sala, kanang lust on money, or mag-combine sa na sila. Kay ugwa kay kwarta, di sad ka maka-enjoy to the max sa imong sexual desires. Kinahanglan kag kwarta. Kana sang imong lust on honor, nga daghan kay kag sakyanan, kana yung mga luxury cars nga tag 40 ka buok, tag 30 ka buok, di man sana nimo mahimo kunwa ang kwarta. Nya di sad nimo pwede ang kwarta nga matigom kung di sad ka mangawat. Corruption. Una kurakot to the max, network of corruptions. Grabe kayo. Og maotong salaa ang na-engage ni Herodes og ni Herodias, nga gibiyaan ni Herodias ang iyang bana nga igsuon ni Herodes og nagpuyo silang duha. Si Herodes sad
Iya sang giapil nga murag asawa niya si Herodias, basig nakauyon pod siya, bahala na kang igsuuna ka diha. Pero si Juan nga magbubunyag mo'y nagsigig ingon, di na maayo, di na maayo. O kamo pa'y pasultihon, o kamo pa, unsa man, maayo to o dili? Ang gibuhat ni Juan? Kamo ba, huwatasan nyo ang sumpay ba? Ang gibuhat ba ni Juan, maayo ba to, dili? Nya, mabuhat mo ato. Ang gibuhat ni President Bongbong Marcos karon, maayo o dili? Ang gibuhat ni former President Duterte, maayo dili? Ang gibuhat ni VP Sara, maayo dili? Ang gibuhat ni Father Siano, maayo dili? Ang inyong gibuhat, maayo dili? Namalit na mong slat. So mo'y ayo eh. Palit yung slat, aron mo ayo yun. O na mga igsoon, magtanaw ta. Kining atong gibuhat karon, parehanang nainang donate ro nato para Hilly Funds, pero wala para ba nila gihatag niya. Nasayop man dahil atong contract di ay, naman ito'y adjustment, wa ma-communicate nako. Gipaningla naman hinuon ta sa whole amount, ingon man ko ato 6 months, ako lang isulti din niya, na miscommunicated. Ang iya di ay ingon siya 30% down payment, 6 months ang balance, pero ang presyo taas, unya mga 1 month pa man tingali to, una pa ma-deliver. Siya, gusto kag dali pa there, iyang gitext din ako, dito sa akong sekretary ni Remy, niya, wa sa gihatag ni Remy nako, ningon din siya, gusto kag dali pa there, 50% down payment niya inig-install, 50% full payment na. Ingon dahin ko, kani nindot ni, kay dali. Kada yung gi-order, tao dayon. So, gipaninglan man nung tagahapon. Ako, simba ko na usa. Wap ara ba girimit sa ang mga ni promise ani, wap ara ba gyud karimit? Unsaon ani ron? Isa dili pa diroy, mao man na atong kuan god ba man na atong na akong gitext man na nimo, nakuha kay gitext nako, sige na miglalis gapon. Pagpasa niya nako, diri man sa akong sekretary. Nga ako sang sekretary kay na-busy tingali. Wa mo na kamong ni promise ani kay bawo na mo unsay inyong angayng buhaton. Ingon ko, uy, ayaw lang sa akong paningli ana. Kuha lang usa, 50% lang usa nya inig humag-install ana og functional gid tanan nya makauyon sang mga tao. Sige, full payment. Gi mangutana kon niyo usa pa man atong nabutang nakauyon mo wa. Patay kita ani. Nakauyon man dahil mo, di makabayad kita na. Di na nato matang-ing nang wak mo kauyon. Di nasan mo ana, makasa, nasan mo ana. Sige lang, kay kahibaw sad ko nga ang ni-promise ani, mga buutan man sad to sila, nya maminaw man to sa ako rong humili, mo ingon ra sad to sila, sige pader, amo nang i-remit, mga December. Ay, okay ra eh. At your convenient time lang yun. Basta kitang mga common tao nga wata ka special og donate dagkong amount kanang sige lang kitag palit og slot. Kanang ginagmay ba mura tag mga hulmigas bitaw nga gamay ra kay dadon pero makapabundo ba agid siya sa balay. Kay daghan man mura tag mga buyog ba nga gagmay ra kayong kanon suyop-suyopon nga mga tamis sa mga buwak nya ilang ibuga dito sa ilang balay. Mahimo ba yung hani nga tag sa kabalde? No. Sobra pa gani. Sige, lingay mong tupad, ina, ulmigas ka? Ina, ulmigas ka o ilaga? Kaya ka nang ilaga, sige lagi nagbuslot, siging buslot, wag na tapaking iyang buslot gihimo. Daghan ra ba nyo rin, murag ilaga, no? Na makita ang pagkaon, kanon, idagan. Ang hulmigas, lahi, mangitag pagkaon, kay ibutang at pundok nila sa ilang community. Ilaga, mangawat pa. Uban ninyo din mura jud mga ilaga. Sama na, congratulations mga hulmigas na nimba. Sige lagi palit og slots. Kay mahuman ra gining ato mga proyekto. Nya ang atong TV, oy congratulations upat man ni kahaligi no. Tulo na ron kabuok ang ngaaron diha sa atong posisyon nga TV. Ato tong ipataod.
Anay tay TV tulo ka buok, usa na lang kahaligi ang kuwang 45 inches. Ug na ninyo dihay ganahan mo puno aron makumpletong upat, okay kayo. Nya ang dito sa gawas pandayonon pa man to na ini promise og usa 75 inches man to parehaan ning ato dire, wala pa sad ma-deliver. Nya wa pa sa ni promise sa usa. Ug naay mo promise, pwede na mo mamatay. Ang inyong TV adto na mabutang dito sa langit, inig-atubang ninyo sa kuan, igatubang ninyo sa katubitang judgment seat sa Ginoo, tuwa dito inyong TV. Makita ninyo. Oh. Adi mo to? Sige, so ay kamatay. Kamo sang nag-donate aning ato mga Hili fans, abot sa inyo dito sa judgment seat, magtuyok sa ni dito sa ibabaw. Nya ighangad, ingon din na, maingon din ang Ginoo, kita ka na. Ingon din, yes Lord, murag mo na akong gidonate. And siya tungod ana, sod kas langit. Nya kamo sang wa mamalit og slot, igabot nyo dito, naidaghan kay dito mga file sa kaning mga resibo sa slot. Siya kita ka na. Siya, mao na ang mga slots nga gipalit dito niya. Wa jud kay usa ka ngan diha. Mao na ambak ngadto sa impyerno. Ana siya. Ngano man kay ang sala mao may babag sa langit. Bahala nagmanga matay ta dinhi, magantos ta dinhi basta way sala. Mao na diri sa unang pagbasa giingnan ta sa Ginoo pinaagi ni propeta Jeremias nga gipili na tang tanan daan sa Ginoo aron mahimong iya ug magsangyaw ug unsa may isangyaw ang pagbiya sa sala aron inig human na natog kamatay dinhi kay mamiya man gid ta dili ta maadto sa kamatayong dayon. Si Juan nga magbubunyag nahimong lahi ni Herodes kay gikan sa iyang pagkatao hangtod siya namatay, nagpabilin siyang buutan. Ug ang iyang kabuutan mo'y hinungdan nga siya nagantos og namatay. Si Herodes nagpabiling buangon hangtod siya namatay. Ug ang hinungdan nga siya mipatay og mga tao tungod siyang kabuang. Mao na ang basic nga kalainan sa taong buutan o sa taong dautan, the basic difference between the good and the evil person is this one. The good person loves the evil person, while the evil person kills the good person. Di ra na sila mo-hate. Patyon yun. Di na sila gusto nga kotobras hatred. Patyon yun. Pahilomon yun ng good. Kay para sa mga evil, ang good persons alingugngog, disturbo sa ilang kinabuhi. Hindi ko no, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na, di ka madisturbo nako. Ing na ko no, dili ra ka madisturbo nako. Ana, kamo di mo madisturbo nga magsige kog baligyag slot? Dili ra? Sige, manindog ko ta. Mga igsuon, sayod kita sa atong misyon sa kalibutan nga mao ang pagbuntog sa sala. Sa pangaman ni San Juan nga magbubunyag, malaumon kitang moingon, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan maisugong mutuman sa iyang mga propetanhong misyon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo sa walay kukahadlok ug pag-uyon-uyon mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangalagad sa gobyerno makabaton og konsensya nga binasi sa personal nga kaligdong mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang atong katilingban mubarog ug makigbisog alang sa hustisya ug tawhanong dignidad mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo.
nga ang mga pagsulay sa kinabuhi dili makapaluya kanato, hinuon ang atong pagtuo, mutubo ug mulambo tungod niini, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tungga ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tungga ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tungga ang among mga pag-ampo. Nga ang pagwali ug ang panig-ingnan ni San Juan, magdasig kanila, nga nagpuyo diha sa landong sa kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga matuohong nangamatay, sa katapusan makadawat sa mga ganti sa ilang paghago, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tungga ang among mga pag-ampo. Makagagahom ug mahigugmaong Dios, dawata ang among mga pag-ampo, nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo sa pangaman ni San Juan nga magbubunyag, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigun ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalad, ang panugbino nga abot sa yuta. Ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalano sa kalagalang kanam. Daigunang Diyos, daigunang Diyos, daigunang Diyos ang tutsa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ihatag kanamo Ginoo pinaagi niining mga gasa nga among gihalad kanimo kadang katarong sa imong mga dalan nga gitudlo ni San Juan, ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan ug nga iyang gisaksihan sa dako nga bertod diha sa pag-ula sa iyang dugo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo.
Nagdaig kami sa imong kahalangdon dinhi sa among pagpagsidungog kang Juan nga magbubunyag nga maoy nagandam sa dalan sa wala pa moabot ang imong anak. Gipinig mo siya gikan sa ubang mga tao o gihupong mo siya sa linain nga mga hatag. Sa pagkatao niya, nagdala siya kanamo og dakong kalipay, og bisan diha pa sa tiyan, miulpot sa kalipay, kay duol naman kaayo ang kaluwasan. Gipili mo siya gikan sa tanang mga propeta, aron pagpakita ngadto sa kalibutan sa iyang manluluwas, nga mao ang kordero sa sakripisyo. Siya ang nagbunyag kang Kristo, imong anak, ang maghahatag sa bunyag, diha sa mga tubig nga nabalaan pinaagi niya nga gibunyagan. Hikaplagan mo si Juan nga tako sa pagpakamatay sa kamatayon sa usa ka martir, nga mao ang iyang katapusan og labing dako nga pagmatuod sa imong anak. Ug busa uban sa kagahuman sa mga langit, amo ikaw isangyaw kanunay dinhi sa yuta, samtang sa walay hunong ang imong kahalangdon among isinggit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among arsobispong tigdumala ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Juan nga magbubunyag, Santiago Apostol, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Itugyan sa pagsulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Yes. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Mao akong lawas nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Nawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, giula sa inyong kapasayloan. Nawata kini sa akong handumanan. Diining langit nung kalanmon, gidawat sa kabus. Ang saad mo ay kapagyasan sa namatay sa krus. Magampo kita. Kaming nabusog sa bangkete sa korderong langitnon, nangamuyo Ginoo nga ang imong simbahan nga nalipay sa pagkatao ni San Juan nga magbubunyag, makailaunta sa nagmugna sa iyang bag-ong pagkatao ang umaabot nga gisangyaw ni San Juan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod makadiyot, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalig-on sa pagtuo. Mao nang pwede na gitag mga matay nga way kahadlok. Pero ang ato lang buhaton sama ni San Juan, ato gyung higugmaon ang mga makasasala, ang mga Herodes sa atong kinabuhi. Bahala nagpatyon ta. Mga igsuon, salamat sa atong mga kaigsuonan nga nagsigig palit og slots. Mao ni ang atong update karon, ang atong God's Reward and Complete Elation or Grace. Nahalina na tag 47,595 ka slots, naapay 652,405 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge na tag 7,160 na sad ka challenges ang atong nadawat. Salamat kaayo. Nya sa ato sang Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC, para ni sa ato dinhing mga ongoing nga mga projects sa dinhi sa atong parokya karon, ang atong halin 8,213 na ka-slots, niya naapay 91,787 ka-slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge,
nga tag 16,200 na nasa tayo nadawat nga 10 ka 162 slot challenge. Daghan tarog humuonon dinhi basig apason taani. So palit lang yung slot 100 pesos kada adlaw. Ay lang ng kada adlaw kay basig mo. Pero niya tag igsuon dinhi nga magsigig palit kada adlaw gyud. Nako asa ka ni padong ni siya mamatay no. Kada adlaw gud palit slot. O amo kibaw na. Bahala mo diya. Nasa atong mga kaigsuonan, kada gid semana palit yung slot. Tag sa kaslat, tag urha kaslat, pero kada gid semana. Nasa uban, murag mga ungo nga kanabitang intawag sa kumpapas, una ungo kunong panlibunan, malibon usang agi, una pa kuno mubalik. Una pa mubalik og slot, palit na. Tag sa katuig ng milabay, duha katuig ng milabay. Sige lang, ato lang yapon na. Dagko man sad sila paliton. Salamat kayo. So nguna, unsaon man pagpalit og slot, mao ni ang atong pamaagi ipadala sa atong bank accounts, tanawa lang din sa atong screen o kaha ipadala sa atong GCash, niya sa atong kanilang sa mga nga din sa GCash o mga GCash numbers, i-screenshot lang na ninyo o niya or ipadala sa kwarta padala. Mao sa ning mga ngana ang inyong pilian. Nag-una din hingan si Crescenciano Ubod. O mo na unaha. Pero ang akong GCash karon dili pa available. Next month, mo available na sad ni. Dali lang sa siyang mapuno. Pero sige lang, may na lang na. Unya, pwede sag idritso niyo din sa atong opisina or inyong kanang madomingo ana sa mga lamisa diha sa gawas atong simbahan. Dito sa San Vicente, katong former na kong parokya, madomingo na asay mamaligyag slot dito. Samtang naa pa ang atong 70 million kanang grace. O once mabayran na nato tanan, wala na say mamaligya dito kay dili naman to part sa atong parokya. Pero part pa sa atong pag-alagad. Unya, kaning nahibaw basan mo sa atong meaning sa slot, unsay mahitabo kung mo palitag slot. Unsa to ng S? Sacrifice. Unsa to ng L? Love. Unsa to ng O? Offering. Unsa ng T? Treasure. Ug atong sumpayan, sacrifice for salvation, love for the poor. Sa tisunod, offering to God and treasures in heaven. Di nagi ka ma-impierno na. Padayon mong support sa atong YouTube channel, ang Padriciano Ubod, na ni Roy mga 263,000 ka-subscribers. Sige lang gid mo view, like, share, subscribe. Aron mag-anam kadaghan ang atong mapaambitan sa atong mga homily o sa atong mga misa. Niya makadawat sa taggamayng income ana para sa atong mga charitable expenditures. Niya akong usbon nga kadtong naay gilubong dito sa sementeryo nga ni Juna para habwaon, pakig-arrange na diri sa atong opisina. Kung dili mo aksyon ana karong first week of September ato natong habwaon without your presence, kamo mga tagtungod niya atong ibalhin sa atong common nga chambers, bone chambers. O niya ang katusang na ay mga bone chambers nga gigamit niya due for renewal, palihog sa pakig-arrange kay basig mahabwa niya tugwa tuyua. Ang ato sad nga kaning hili funds ato paning obserbahan inig humagtaod aning upat kung sufficient na ba siya to ventilate dinhi sa atong sulod. Nyag dili pa sufficient katong katapusang haligi dito kanang in between basig pun-a nato duha. Pero wala pa ato pang obserbahan sa inyong paminaw kaning andara kuan ra man ni 1/3 sa iyang gikusgon gyud. Og i-full gid na maalsa mo sa inyong gilingkuran.
Okay ra no. Sige, atong suwayan, di ba mo complain katong Tagaluyo? Dinhi sa tubangan og mataon na ng upat kaning center atong simbahan murag okay na gina. Pero katubang kinaluyuhan, nasig dili sad sila moingon. Bisan ma-okay. May na lang na kadandot na ana. So yan po na nato mga donors ana nga mang-remit no ta sa ilang promise. Unya vigil sa Alliance of Two Hearts. Sugod ta karong September 5, first Friday, alas 9 sa gabi, Rosary and Confession, alas 10 sa gabi, mao ang atong opening mass, nya kaadlawon mga alas 3 pasado, Don Rosary, nya alas 4 mao ang closing mass para sa mga vigilers. So gihangyo nako, mangkuanta, mangapil ta ani kay once a month ra man nya reparation ni for sinners and for sins. Mga wagtang untang mga dagkong sala. Nya kaning ang ato dinhing simbahan daghantag mga projects nga himuonon ato lang yung anam-anamon pero di sad nato dali-dalion, di sad nato langay-langayan. Mao na ang ato ra yung technique sige lang yung palit og slots. Nya wa gitay i-announce dinhi. So kamong mga gustong magpa-announce pagkat-on na mo nga dili magpa-announce kay matod pa ni Kristo kung dili ta mapasalamatan dinhi sa kalibutan dako taganti didto sa langit. So di na lang ta mag-wish nga i-announce gyud atong mga ngalan kinsay mga donors ana. Pero dito sa atong opisina sa atong accounting records kompleto tusngan kutob sa mahimo naa dito ang mga ngan, equivalent amount, mga contact numbers. Pero dinhi sa atong public, di lang nato i-announce. It is enough na in the heart of God, you are counted already. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang mahal mo nga panalangin amo nakaroon nahiusa kining lungsod sa paghalad ug pagdawat sa bililhon mong lawas ug dugo. Puna kami o Ginoo sa kadait ug ugma mo ang tanan karon nimo nga magsaksi ug magsangyaw sa mensahe sa kaluwasan. Amen.